Gilusad na karong adlawa ang Davao Interim Bus System sa Davao City kung asa na pulo ka bus units ang mutanyag og libreng sakay matag peak hours sugod karong adlawa. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, pulo ka bus ang mobiyahe matag peak hour 6 a.m. to 10 a.m. samtang 5 p.m. to 9 p.m. Ang maong mga bus units gipalit sa lokal nga pagamahanan, ilawom kini sa Davao City Interim Bus Service Project sa syudad. Kabahin kini sa tinguha nga ma-modernize ang public transportation system aron mas komportable ang mga commuter labi na panahon sa rush hour. Ang matag unit nagkantidad og 10 million pesos. Air-conditioned ang mga bus, dunay CCTV camera, GPS tracking, dunay PWD ramp, bicycle racks ug automated passenger counters. Low floor kini nga klase sa bus ug adunay gitas-on nga 12 meters. 42 passengers ang makaya niini nga maakomodar. Gilusad usab ang official pinning sa mga bus drivers sa pagpanguna ni Vice Mayor Rigo Duterte. Libre ang sakay niini sa karon. Sumala ni Attorney Tristan Dwight Domingo ang project manager ug ang city assistant administrator. Apan iyang giingon kaniadto nga ayha na maningil og pamasahe kung ma-roll out na sa hingpit ang Davao Bus Project nga adunay 1,000 ka units. Ang mga ruta sa mga southbound diha Turil o Panakan mag-start ang operation niini by December 5. Sarah. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.